The girl, 80 years old. Nawala. 80 years old na si Mama Philip Rabuyag. For today's video, mga unta sa gawas, birthday karon ni Mama Philip. Ani ni karon. Mga mi sa gawas kay nag-duty man ko niya akong bana absent para na ay kauban si Mama Philip magdagkot sa simbahan. Mag-thank you sa Ginoo sa good health nga gihasa. Klase ang mga bata, so ingani na lang kay busy ang tanan, mga unta sa gawas kuyog ta. Mauni ang among favorite nga kananan. Ang ilang luto diri guys, pangbalay ra jud kaayo, simple pero lami. Balik-balikon jud ni namo diri. Ali guys, mga una ta guys kay naa na ang among order. Ang amo di gi-order karon barbecue nga atay unod unya kanang tinula, tanawa ilang tinula kay gisulod pa sa kardero. Unya pansit kay birthday lagi ni Mama Philip. So apila na tong pansit pampahaba ng buhay. Ato ni sila hukaran kay layo man sila nya naaman nako duol. Ang nga di ay ani nga kananan guys, Nanay's Grill. So tugma kayo ang ilahang giluto no. Nanay's Grill kung Mama Philip man birthday so naami sa nanay. Busugan ako guys, nya naa pa joy nabilin ato ning dalon ato ning puston kay para ihatag nato ni Jang Koy Koy. Nya medyo late na sad ang atong kaon kay ni travel pa man gikan sa trabahoan nag-ilis. Pag abot gikan sa balay ay ipablow nato ang cake nga naay greetings. Happy birthday Lula. Say kasi nga ayaw ng kon. Ikaw man day ka. Yun ang daan. Kay. Yes, ma. Ayun, butang na diyan kay si Jean minom pa sa dana. Sige, butang dito. Diri ay diri. Kagatagan Jean na mag happy birthday song ko na. Ikuan. Dira. Tagat sa Jean. Uy, unsa man na itusok? Ya, ya. Sige, tusok. Di man na mo to, kay gamay ra mo no. Ang tanong ko na ko na. Asa? I-background tanong ko na Christmas story na song mo. Muling ko gudara. Nya kay daghan kayo ka mga bag diha nga nagkagubot. Bagday ni mo day. Ibutang man ang bag diha. Diri butang ho sa violet. Dito sa pikas butang. Stay. Mo na tan Lusal. Lin sa singing. Si birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Happy birthday, Mama Philip. Oh, happy birthday. Hello. Gig. Ikaw, kuya. No. Lakaw, diri ka magtulo. Blow sa lula blow. Sige. Anong nag-ilis na yun ka dong? Sige. Diri tupad ni Lola dito. Lingkod. Likod ba? Hindi kayo blow mo. Tupad ni Lola. Yeah. Okay, 1, 1, 2, 3. Blow ma. Yehey! Happy birthday! Nga si Sky magikilig pag blow. Thank you. Atong pag message si Jean sa iyang lola. Oh, na naman diya sa tupad si Kuya. Sige. Sige, Sunod message si ate mo na tulo. siya. Oh, Sunod sige. birthday karon si Jean. Mm. Sige, ano sa message naman Jean? Sige, pagkuha. Message sa? Message siya sa. Sige. Message siya sa. Happy birthday la. Ya. Babe, basig na kay ganahan ni promise imong lola. Happy birthday la niya. Thank you. Napay daghan birthday healthy sa. May pa ko napay daghang birthday nga mo abot o Thank you. good health. Sky, Okay, wala, Jen, wala. sakto? Healthy. Oh. Muna to, Sige, next si Ate. Sige, sunod si Ate. Ate, birthday Ate. Sige po, banda na lipikpan ko yan. Birthday message. Happy birthday la. Thank you. And kan. Thank you sa pag-take care na mo. Kan, stay healthy. Kiss ni Lola. Ikaw, Sky. Nice, Sky. Sige, message si Carmen. Dito, tupad ni Lola.
Akbay si Lola. Akbay. Birthday, Lola. Thank you sa cake. Ito. O, pa. Take care na mo. Daghan. May maabot pa. Daghan. Birthday. Sa mali mo sa tinila. Good health. Ako man. Sa pailain. Okay. Thank you. Happy birthday. Nga hagis lala. Kiss din Lola. Cake. Kiss Lula, oy! Sige, labutan ang cake ko. Ikaw na ko cake. Sige, gawin na mo. Oy, ikaw Renner. Ha? Manak, ibaw na nas mama sa akong message. Wala. Kay gawa na mo kung sa message ako. O, sa kang mama message. Ang akong message, salamat sa Ginoo. Nga niabot pa ko ng abot ako sila na edad na ko, no? Cinta? Hmm? Di na kapog yan. Cinta na gyud. So, cinta nga yun taon, maluoy ka. Hmm? Nga, Oreo na siya. wala na, di naman ko gana, di na ko mga yun, kuhan ko, yun ako na, tagaan ko, good health sa Ginoo. Dawaton Japon, pabuton pa, daghang pa mga birthdays. Salamat. So, ang akong mga apo, Gwapo-gwapa. akong mga apo nga gwapo, Hmm. nga matinodanong sila sa ilang pag-eskwela. Thank you, Lord. Yay! Happy birthday sa akong bilanggang ginahan. Nga karon Salamat. nagedad na og 80. Susul damha 80 niya. So nagkataas edad kong mama, nagkataas na akong edad. I'm very happy nga si mama nakabot gyud og 80. Although nindot sa to si papa nakabot sad nga. Di pa pahuway na Nga sa'yo. na may mag-una. Say maway ni dan kanang midara lisod na upton no. Magpasalamat ta sa Ginoo, magpasalamat ta sa labang mga gaong kanang gracias kinabuhi nga taas-taas abot gyud abot gyud sa Ginoo og 80 years old si Mama Philly. Thank you so much nga sa iyang sa pangidaron nga 80 musayaw pa og zumba. Oh, di ko na sa basta. Samot na inig 81. Samot na rin diwali sa basta sa iyang pangidaron na lagsig makalakaw lang gihapon. Thank you so much Lord for the gift nga imong yatay ni Mama. Og nagpabilin nga gwapa lang niya. Salamat. Daghang salamat. Thank you. Ay, so umagad. Gwapa lang niya ako. Message yun yung mga Kami after. Pasalamat ko kang mama. Nga naa jud permi nagpaluyo. Nya happy birthday ma. Thank you. Nya mag ampo ta nga hatagan tag mayong lawas permi. Ug sunod na sad nga birthday nga umaabot pohon. Kaloy-an sa Ginoo. Nya salamat kaayo sa pagatiman sa mga apo nga gwapa ug gwapo. Si Jean, Maymay o Carmel Sky. Thank you kaayo nga naa jud ka permi. Okay. I love you Mama Pili. Love you too.